patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Laing sakop sa media ang nagpositibo sa gipahigayong rapid test sa General Santos City. Samtang usa ka police station sa syudad ang gi-lockdown. Si R. Jill Relator sa dugang detalye. Personal na gipahibalo sa usa ka sakop sa print media ang iyang mga kauban sa ilang chat group sa General Santos City nga nagpositibo kini sa COVID-19 sa gipahigayong rapid test sa Regional Health Unit sa Jansan LGU. Giauhag ni ini ang iyang mga naka-close contact sa milabayng mga adlaw nga mag-self-quarantine o i-monitor ang panglawas. Hinoon, naka-isolate na kini karon o ginahulat na lamang ang resulta sa RT-PCR test. Samtang, gipailawom na usab sa decontamination ang buhatan nga gitrabahuan ni ini. Ang maong media personnel dili kabahin sa gipahigayong press conference sa National IATF niadtong September 17. Kahinumduman nga usa ka personahe usab sa usa ka broadcasting company ang nagpositibo sa gipahigayong swab test sa ilang kumpanya. Ang maong personahe mitambong sa maong press conference. Samtang naka-lockdown na karon ang Jansan Police Station 6 sa Barangay Bula, human nagpositibo sa RT-PCR test ang usa ka piniriso nga adunay kasong illegal nga droga. Samtang naka-mandatory 14-day quarantine ang mga police officer o personnel sa maong presinto. Sumala sa OIC Director sa General Santos City Police Office na si Police Colonel Gilbert Tuzon. Gikalintura ug nakitaan og sintomas sa COVID-19 ang maong piniriso. Apan una kini nagpositibo sa COVID-19, usa ka police officer sa maong presinto ang unang nagpositibo sa gihimong swab test ug duha commissioned officer ang nagpositibo sa rapid test. Kasamtangan gibalhin sa Community Precinct Assistance Center o COMPAC ang opisina sa maong police station ug didto una sila mudawat og mga mangayo og police assistance. Nung malaman namin ng report at may recommendation yung doktor po natin, yung nag-positive doon sa Station 6 na isang inmate natin ay dinala kaagad doon sa paglumutan. Tatlo yung may direct contact sa doon at as of now ay naka-quarantine sila doon sa naka-isolate sila sa station. Ako si R. Jill Relator para sa One Mindanao. 8-month-old baby boy sa Cotabato City nagpositibo sa COVID-19. Samtang Kapitolyo sa Surigao del Norte gisirado human dunay empleyado nga nagpositibo sa rapid test. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi nining report. Sa Surigao del Norte, gisuspindi ang trabaho sa Kapitolyo sugod karon hangtod sa Biyernes alang sa disinfection human nagpositibo sa rapid antibody test ang usa ka empleyado niini. Gipagawas gilayon ni Governor Francisco Matugas ang mong kamanduan human nasayran nga nakasinati og sintomas sa COVID-19 ang mong empleyado ug nagpositibo sa rapid test.
Ana-ana sa Surigao del Norte Provincial Hospital ang buong empleyado ug nakatakdang ipailawom sa swab test karong adlaw. Usa ka 8-month-old baby boy nga taga Cotabato City ang nalakip sa 15 ka mga bagong nagpositibo sa COVID-19 sa syudad. Hinoon 7 ang nadugang sa mga nakarecover na sa sakit. Ana-ana sa 214 ang total COVID-19 cases sa Cotabato City, 129 ang recoveries ug usa ang namatay. Sa Iligan City, usa ka 13 anyos nga lalaki nga taga-barangay Luinab ang nagpositibo sa COVID-19. Natakdan kini sa usa ka nagpositibo na sa sakit. Asymptomatic kini ug ana sa isolation facility. Samtang gianunsyo sab sa IATF Iligan nga walay prosesyon sa kapistahan ni Senior San Miguel sa syudad karong Setyembre 29. Bawal sab ang pagdawat og bisita. Giawag sa LGU nga mag-ampo na lang atol sa adlaw sa kapistahan. Doon na 635 confirmed COVID-19 cases sa Iligan City, 465 ang nakarecover ug 30 ang namatay. Human sa pipila ka bulan nga pagkatanggol sa Metro Manila, nakauli na ang 89 ka mga LSI ug ROF sa Caraga Region. Lunes sa gabi, 47 ka ROF ang nakaabot sa Bangkasi Airport sa Butuan City, pinagi sa sweeper flight. Tag-12 ini taga Butuan City ug Surigao del Sur, tig-8 ang taga Agusan del Norte ug Surigao del Norte, 6 ka taga Agusan del Sur ug usa sa taga Dinagat Islands. Samtang una nang miabot sa Bangkasi Airport nito Domingo sa gabi, ang 42 pa ka ROF pinaagi sab sa sweeper flight. 13 ini taga Butuan City, tig-8 ka taga Agusan del Norte ug Agusan del Sur, 6 ka taga Surigao del Norte, 4 ka taga Surigao del Sur, 2 ka taga Hingoog City sa Misamis Oriental ug usa ka taga Dinagat Islands. Gipangsundo na sa nagkiriyang LGU ang sagad kanila samtang anaa sa OWA Caraga ang uban nga wala pa nasundo. Ang Caraga Region aduna nay 1,109 ka COVID-19 cases, 418 ini ang active cases, 594 ang recoveries ug 35 ang namatay. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Alang sa mga buot mosulod umugawa sa Tandag City sa Surigao del Sur, kamo ang mugasto sa rapid test kag kinahanglan sa syudad. Apan miani kini og reaksyon gikan sa mga residente. Ani ang report ni Jandy Esteban. Gibawalan una sa lokal nga panggamhanan ang mga tao nga musulod sa Tandag City nga walay rapid test. Kinitungod parayon sa pagsaka ang COVID-19 cases sa syudad. Base sa gipagulang advisory sa ilahang Facebook page, mismong ang mga taong musulod og mugawas sa syudad lakip ang authorized person outside residence kon apor ang mugasto alang sa ilang rapid test. Sukad ni adtong September 21 base sa executive order ni Governor Alexander Pimentel. Base sa komento sa comment section sa mga post, nag-uol ang mga taga-Tandag, gumikan naglisod na gani daw sila tungod sa pandemya, mudugang pagyudaw kini sa ilahang gasto. Wala pa usab giklaro kung kinahanglan pa magpakita og resulta sa rapid test kung igo ra mulabay sa Tandag aron moadto sa ilahang syudad sama sa dunay mga i-deliver. Gipahibalo usab sa LGU nga dili una sila mo issue og letter of acceptance para sa mga muuli sa Tandag. Ang rason, puno na daw ang pasilidad. Ang LGU mihangyo og pagsabot sa katawhan. Hinoon giandam na ang isolation facility sa Agustin Norte Elementary School aron makaakomodar og dugang COVID-19 patients kadunay mild symptoms. Temporaryo usab gipasirad-an ang tanang beach resorts, falls, mga suba, bilyaran ug computer shops diin dagsa ang mga taong posibleng magtapok-tapok ug di matuman ang social distancing. Samtang sirado sab ang Luha Public Market sugod September 25, 10 a.m. hangtod October 9, 11:59 p.m. Ginasulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang pagkuha sa bahin sa LGU sa Tandag kalabot sa mga polisiya. Apan wala pa kini mitubag. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Padayon ang pagdagsa sa mga PUJ o PUV drivers sa LTFRB 11 alang sa ilang SAP cash subsidy. Sa kadagan sa driver, wala na kuno natuman ang social distancing. Dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara, nagpakitabang na ang LTFRB 11 ngadto sa kapulisan ug sa mga barangay tanod aron nga makontrol ang mga driver nga nagadagsa sa maong buhatan aron sa pagkuha og reference number alang sa iyang ayuda. Sanglit kadaghanan kanila wala nagatuman sa social distancing ilabi na kadtong anaa sa gawas naghulat. Temporaryong giabrihan sa LTFRB 11 ang ilang bag-ong buhatan sa Libby Road Puan aron dunay mas dakong area sa paghatag og reference number nga basihan sa pag-release sa SAP sa mga public transportation drivers. Dagsa ang mga driver sa mga pasaherong bus, PUJ ug taxi sa mga buhatan ilabi na kadtong mga wala matext sa ilang reference number. Sanglit mga driver sa nagkadiyang lugar sa Rehiyon 11 ang benepisyaryo, busa, hilabi ang kadaghang tao ang nagdinya kung asa sagad dili na matuman ang social distancing. Di nato malikayan ng uban
no, kanang magdali-dali unya, kanang mag-apura, no. So amo yung ginapaningkamutan nga ma-providean sila og kanang masunod na to ang mga health protocols, social distancing, face mask ug face shield. Hinuon sa sulod sa buhatan sa LTFRB, hugot nga napatuman ang health protocol sa paghatag og numero. Anaa sa dulan 11,000 ka mga driver ang makabenepisyo sa SAP. Tapos kana siyang alis, katupan na siyang March, nagipangayo sa AMUA. So wala tanan, no, sa among lista, wala tanan na-accommodate, but we will still await kung naapay mga additional nga SAP nga ihatag. Hilabi ang lipaya sa taxi driver nga si Felizardo Paculba nga makadawat siya og 6,000 pesos nga ayuda. Sus, pasalamat. Pasalamat sa gobyerno ba? Ano kadawat man eh. Oo. Oh, igo lang magkaungam. Sara pahimangno sa LTFRB ngadto sa mga driver nga una sila moadto sa ilahang buhatan. Susihon una nila ang nakapost sa FB page sa LTFRB 11 aron nga magiyahan sila sa kung unsang angay nila nga buhaton aron nga mas mapadali pa ang ilahang pagproseso. Sara. Daghang salamat, Sheila Vergara Rubio. Mihatag na og pahayag ang chairman sa Zamboanga City Ecozone kalabot sa pagpahigayon sa iyang birthday party sa ilang opisina na sayrang duna na empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. May pahayag na si Zamboanga City Special Economic Zone and Freeport Authority Chairman Raul Regondola kalabot sa mikatag nga hulagway sa social media atol sa iyang birthday party sa opisina. Matod niya, surprise party kuno kini sa iyang mga empleyado alang kaniya udto niadtong adlaw. Gipakanaog siya padulong sa conference room sa buhatan kung asa gipahigayon ng aktibidad. Gipahinumduman kuno niya ang mga empleyado kalabot sa social distancing. Gilimod sab diini nga mass gathering ang nahitabo kung asa 79 ka empleyado ang mitambong sa surprise party. Pero una niini September 6 diyang nagpositibo sa COVID-19 ang usa ka empleyado sa buhatan. Sa karon, naka-self-quarantine sila ug napulo pa ka empleyadong dunay direct contact sa pasyente. Hindi pa rin yun mass gathering kasi workdays yun eh. Trabaho yun, may trabaho kami yun. That is Thursday. Paano maging mass gathering yun? So mass gathering, sasabihin natin kung walang trabaho, pupunta ka lang sa isang lugar. We are all 79 employees. Paano naging mass gathering yan? Diba? Oo, may trabaho yun. So, paano naging mass gathering? After the coastal, may trabaho kami. So, andoon kami lahat. Gibaha ang pipila ka bahin sa Pagadian City tungod sa kusog nga ulan sa lugar kagahapon. Anang report ni Argil Relator. Tungod sa pagbunok sa ulan, gibaha ang pipila ka kalsada sa Barangay Santa Lucia, Pagadian City. Lakip sab sa gibaha ang mga parte sa Pagadian City Public Market. Hinungdan nga naglisod sa pagtabok ang mga mamalengke sa ilang padulngan. Daghan sab sa mga residente ang nangatanggong di nagka-traffic sa lugar. Kinihuman nga daghang batogi ka sa gi-renovate nga drainage ang gianod padulong sa tunga sa kalsada. Hinoon, kadali lang ang kusog nga hangin ug ulan ug mihubas gilayon ang baha human sa kapin usa ka oras. Wala say nadanyos o naangol atos sa hitabo. Sigon sa pag-asa, ang pagdaot sa panahon resulta sa hanging habagat ug trough of a low pressure area nga anaa sa Katarman, Northern Samar. Partikular nga maapektuhan niini ang Caraga Region. Samtang ubang bahin sa Mindanao, makasinati og pag-ulan tungod sa localized thunderstorms. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ana sa 321 ka supporter ug miyembro sa New People's Army ang miundang og suporta sa kalihukan ug nanumpa og suporta sa gobyerno ato sa peace rally and mass withdrawal ceremony sa Esperanza National High School Gymnasium, poblasyon sa Esperanza, Agusan del Sur. Silang tanan milangkob sa CPP, NPA, NDF members and supporters sa Guerrilla Front 88, 89 o 4B sa Northern Central Mindanao Regional Command kinsa mga residente sa Esperanza nga mikondina sa ginahimo sa rebeldeng grupo.
Sa Claveria, Misamis Oriental, arestado ang leader sa NPA atol sa duha ka engkwentro sa rebeldeng grupo tali 58th Infantry Battalion sa Sitio Kalahaan, Barangay Minaluang. Ang dinakpan mo si Arnel Ayuma Ramos alias Green, squad leader, kinsa nakahiagom og igo sa likod nga bahin ug kamot niini atol sa engkwentro. Nakuha gikan sa dinakpan ang usa ka M16 rifle, usa ka AK-47 rifle, usa ka bandolier ug mga personal nga gamit. Sa Butuan City, nadakpan sa CIDG Caraga ang security guard nga si Jinbo Otaza, kinsa giingong tulak og ilegal nga droga. Ato sa buy-bust operation sa JC Aquino Avenue, Barangay Bayanihan. Nakuha gikan sa suspect ang 11 ka sachet sa gituhang shabu nga nagkantidad og 34,000 pesos, 500 pesos nga marked money, 2,500 pesos nga bogus money, cellphone, lighter ug uban pang gamit. Sa Butuan City gihapon, tulo ka suspect nga giingong tulak og ilegal nga droga ang nadakpan sa otoridad ato sa buy-bust operation sa Purok 2, Barangay Villa, Cananga. Nailhan ang mga dinakpan nga sila Chara May Agipo, 28 anyos, Rustom Jan Colon, 27 anyos, ug Arcelio Diaz, 50 anyos. Nakuha ikan sa mga dinakpan ang kinatibuk-ang 8 ka sachet sa gituhang shabu nga nagkantidad og 129,000 pesos, marked money nga 7,000 pesos, cellphone ug uban pang mga personal nga gamit. Unom kaginang sa Cagayan de Oro City nga mga notadong mangunguot. Gipang dakop si Cyril Chavez alang sa dugang detalye live. Cyril. Yes, Tek, modus sa maong mga sospek ang iladon or lipat-lipaton ang ilahang mga biktima dayon kung makabinta na. Kuoton ang pitaka og cellphone. Lakip sa mga nadakpan ang 57 anyos og 65 anyos nga nag-apil-apil sa maong modus. Naghuot karon sa prisuhan sa PS2 Kugon PNP ang unom ka mga babayi nga giilang sospek nga mangunguot og mga pitaka og cellphone sa Cagayan de Oro City. Ang mga nadakpan itago nato sa alias Kathy, 40 anyos, alias Gina, 65 anyos, alias Julie, 57 anyos, alias Nena, 58 anyos, nga pulos residente sa San Juan 2, Barangay Lapasan, ug alias Maria, 37 anyos nga taga Lapas 1, Barangay Lapasan, ug alias Ninya, 52 anyos, residente sa Sitio Buntong, Barangay Kamamanan. Modus matud pa sa mga dinakpan, mao ang paglipat sa ilahang mga mapiling biktima. Panahon nga makabinta na, signiton gilayon ang cellphone o wallet dayon sibat. Nasayran sab nga usa sa mga sospek ang adunay pending warrant of arrest sa kasong pagpangawat nga dunay piyansa nga 10,000 pesos. Naghimo sigid sila og illegal nga activity nila kaning pickpocket. So naay usa ka biktima niari sa atong police station og sa diha ato dayon kining girespondihan og ato sila nakuha. Na-recover sab sa otoridad ang nagkadayang unit sa cellphone ug mga pitaka nga gituwang gikan sa ilang mga nabiktima. Usa sa mga nakuutan og wallet sa Kugon Public Market ang mibisita sa buhatan sa kapulisan sa pamasin nga anaa pa ang iyang wallet. Namang gud kay gigunitan dinhi sa atubangan tes akong backpack nara dinhi sa akong likod gyud to wala gid ko nakakuan bantay. Wallet lang nako sir, naapoy akong ID didto. Apan walay swerte, sanglit wala nalakip ang pitakan ni alias Jane sa ni-recover sa kapulisan. Hinuon, ubay-ubay usab sa mga biktima ang nakakuha pagbalik sa ilahang mga kabtangan sa police station. Gisuwayan sab sa One Mindanao nga makuha ang pahayag sa mga sospek apan mibalibad kini. Ang mga sospek mag-atubang og kasong theft. Tek, alang sa mga nabiktima sa mga suspetsado, pwede silang mubisita sa buhatan sa police station dinhi sa Kugon aron sutaon kung apil ba sa mga na-recover nga gamit ang ilahang mga kabtangan o dugang nasab nga pagpasaka og kaso o galing na biktima sila aning nga mga naasoy nga suspetsado. Tek. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Usa ka babaeng gingong nagapamaligya og yuta nga dili iyaha nadakpan sa entrapment operation sa Davao City Police Office. Ani ang detalye? Sikop atol sa gipagayong entrapment operation nga gipangunahan sa Special Operations Group sa DCPO sa kasong staffa si Eva Salmagrinde. Reklamo batok sa dinakpan maong pagpangilad nga nagabaligya og yuta sa area sa Kalinan apan dili iyaha ang maong propiedad. Yung nakukuha niya na lote
ibinebenta niya kahit walang proper authorization doon sa tunay na may-ari. So gumagawa lang siya ng peking mga titulo o pinalalabas niya na may dokumento siyang hawak na siya ay otorisadong ibenta ito. Usa sa mga reklamo mo si Cherry May Roque, human mipalit og yuta sa suspect ni adto pang 2016. Apan nasayrang dili diay iya ang maong luna. Kay 5 years man, 6 years to pay, dili siya ingon ana kabugat. To find out ma'am, ang yuta Ang yuta, last lang, karon lang yung bulan na kay nanawag sa ako kay gipa-certified nila ang ila pong mga yuta. Himan-himan, dili da iyaha ang yuta. Gawas kang Roque, daghan pa ang midagsa sa DCPO aron mo pasaka usab og formal nga reklamo kay sila nabaligyan usab og yuta nga questionable pa ang papeles. Mga na yung complainant natin, nasa 5 pero inaano pa rin natin yung ibang complainant na lumabas para mas maraming kaso ang maipile natin dito sa suspect na ito. Kauban sa Melchor Awing sa kamera, ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Senador Bongo nang hatag og hinabang ngadto sa mga nasunugan sa Dakodong Avenue, Davao City. Butsab niini nga mapasar na ang balaodong Fire Modernization Prevention Act. Ano ang detalye? Gitapok ni Senador Bongo ang unom ka mga banay nga gilangkuban sa 15 ka individual, lakip na mga empleyado nga nabiktima sa sunog niadtong September 11 sa Cory Village, Dakudao, Barangay Pasiano, Bangoy sa Davao City. Silang tanan nakadawat og grocery items, pinansyal nga tabang, bike ug maayuda sa nagkadayang ahensya sa gobyerno. Tulad ito, iikot po ako. Yung nakagawian ko, hindi ko matiis na nakaupo lang, magpalamig lang sa opisina. Mas kailangan ng mga kababayan natin na puntahan mo sila at mabigyan ka agad ng solusyon ang kanilang mga problema. Mapasalamato ng mga nasunugan sa ilang nadawat aron makasugod na sila pagbalik sa ilang mga panginabuhian. Wala kaming pera eh. Ubos lahat. Mga gamit namin. Napad yung COVID. Apektuhan kayo. Nasunog pa? Sunog pa dyan niya. Among magamit, wala pa dyan. Dapat lawas sa gunmi. Aron malikay sa sunog ug wala na mabiktima pa, buot ni Senador Go nga mapadali na nga mapasa ang Fire Prevention Modernization Act. Hindi lang po para i-modernize, but maiwasan na magkasunog po. Ito education campaign, and of course to modernize po yung mga trucks, no? Ng mga ating Bureau of Fire. Kauban sa Melchor Awing sa kamera, ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapin 31.6 million katao na ang dunay COVID-19 sa tibok kalibutan, sabtang sobra 294,000 na nagkasakit sa Pilipinas ug lapas 10,200 niini mga taga Mindanao. Misaka na sa sobra 31,606,000 katao ang nataptan og COVID-19 sa tibok kalibutan. Dunay sobra 21,749,000 ang nakarecover ug 970,949 ang namatay. Sa Pilipinas, miabot na sa 294,591 ang nagkasakit og COVID-19. Ana-ana sa 231,373 ang nakarecover ug 5,091 ang namatay. Samtang sa Mindanao, 10,235 ang dunay COVID-19, 6,922 ang recoveries ug 312 ang namatay. Sa Tagum City, pipila ka na malengke ang naisyuhan og citation ticket kay wala mituman sa health protocol. Ano ang report ni John D. Esteban? Luyo sa pagpahibalo nga kinahanglang batasanon ang pagtuman sa health protocol, daghan gihapon ang masinupakon. Sukad sa pagbalik sa operasyon sa Tagum City Public Market niadtong September 15, 15 ka violators na ang naisyuhan og citation ticket gumikan wala mituman sa health protocol. Sagad sa mga violation, wala gitarong og suot ang face mask, walay face shield ug wala nag-obserbar sa physical distancing. 7 ka adlaw ra ang gihatag sa mga violators aron bayran ang ilang multa aron dili makasuhan. 500 pesos alang sa first offense, 1,500 pesos sa second offense, ug 5,000 pesos alang sa third offense. Nag-issue ko og memo no para sa itong mga stakeholders requiring them to wear face shield aside sa face mask kay
Kung makita ninyo, ma-observe ninyo sa ato ang public market, nalagi tuod face mask. But ang face mask i-down. Diri na sa kaning suwang dapit. 5 ka entrada ug 6 ka exit ang giablihan aron mabantayan ang mga namalengke. Limitado lang sab ang ihap sa makasulod sa palengke aron dili magdikit-dikit. Gipailawom sab sa COVID test ang mga vendor, una gitugutang makapamaligya. Kahinumduman nga usa ka fish vendor ang nagpositibo sa COVID-19. Rason nga gipasirad-an ang palengke aron ma-disinfect ug matrace ang close contact sa pasyente. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Sa hulo-sulo na palgan sa mga sundalo ang usa ka IED sa downtown area. Napugnan sa kasundaluhan ang posibleng pagpamomba. Dihang napalgan ang usa ka IED sa barangay Walled City sa hulo niadtong Sabado. Napalgan ang kadudahang butang sa tuwa-tunga sa mga building sa Maritime Police ug Harbor Master. Busa dali kining gi-inspeksyon gamit ang bomb sniffing dog. Kung asa nakumpirma ang maong bomba, nakita ang 2 ka blasting cups, usa ka rifle grenade ug usa ka spark plug. Gibisita ni PNP Chief General Camilo Cascolan ang headquarters sa kapulisan sa Bangsamoro Region sa Cap Salipada, Pendaton sa Parang, Maguindanao. Tumong sa pagbisita ni General Cascolan nga dasigon ang kapulisan sa kaimportante sa koordinasyon ug pagtinabangay tali sa puwersa sa kasundaluhan pinaagi sa Joint Peace Security Coordinating Council kauban ang lokal nga kagamhanan. Sa mong paagi malikayan ang mga misencounter tali Special Action Force ug militar nga nagapatrolya sa mga lugar nga gikutaan sa mga teroristang grupo. Angay kunong pakusgan ang intelligence gathering ug collaboration sa militar aron mas daling masumpo ang mga terorista. Turismo sa Kapatagan, Digo City, giablihan na apan striktong health protocol ipatuman. Anang detalye. Hinay-hinay nang mibalik ang turismo sa Kapatagan, Digo City. Human giablihan na kini pagbalik sa LGU, gikan sa pagkasira sulod sa pipila ka bulan. Busa, balik operasyon na ang mga mountain resort sa lugar. Yes, with the, of course, assistance and participation para ato ang ma-enforce ang mga basic health protocols, COVID health protocols. Limitado una ang mga bisitang pwedeng makasulod sa mga resort ug silang tanan ipailalom sa body temperature check, hand washing ug motuman sa social distancing. Kining usa ka resort gipaniguro nga masunod gayud ang gimando sa guidelines aron malikay sa COVID-19 ang mga bisita. Gina-encourage namo ang among guests before mosulod ni ining lugara o kaning resort na musuot sa ilahang face mask, musuot sa ilahang face shield. Sa pag-abli pagbalik sa turismo sa Kapatagan, nang hinaot ang LGU nga hinay-hinay ang mubalik ang ekonomiya sa syudad nga naigo gayod sa pandemya. Kanunay mi nag-discuss and even nag-evaluate sa mga kalihukan sa turismo diri sa tong syudad. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao. And happy birthday lang kay Paulo Bendio. So mga kapuso, sa ato lang pahimangno no, sa mga moadto sa mga resort nga gi-allowed na sa IATF na kinahanglan sundon gyapon ang health protocol. Importante na magsuot og face mask, magsuot og face shield ug magbalo og alcohol. Hugas og gamot. Ana gyud kanunay gyud. Mga kapuso, 93 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwa sa among paghatod og balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulahi dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako, si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao, Tec Ocampo, buong puso para sa Pilipino.